ka, sa para na ni uyon ka niya. Nagpasakop ka niya. Kung bitang ikasabaan niya ng mga Saduceo o Pariseo naman, wala ni magpabautismo. Kung sa may lang patakaran ani, katulad dito sa temple, magsige pangugas ka mo. Diri na tama, di ba? Sa hinugasan nila. So dili ito makahatag nila og total nga purity. Ang gusto gyud nga ipakita ni Raboniasio nga dili lang kay kamot ang tibuok gyud imong pagkatawo itusnod sa tubig. Na kutob sa ni sunod adto nga pamaagi, natapot ka Raboniasio. Mo otoy pagkabalaan, di ba? Permit it to be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all righteousness. Mo ni ang pagpatapot kang Raboniasio. So dili lang di ay kay na born again ta. No, kay daghan kay nga born again pero dili magpabautismo. So ang pagbabautismo, kung na siya kapuntos igsuon nga masumpay ta sa original nga olive tree. So sa diha masumpay na ta diha niya, so kinahanglan magpabilin ta. Dayon mukaon gyud ta sa mga nutrients naman mga nutrients. Mooni ang mga espirituhanong butang. Ha? Bala ang espiritu ning mo dagayday, musulod ka nato aron nga magmabungahon ta. So, ito na sabta, no? Okay. So, mo na ni karon sa nawa may mga punta na. Wala. So, nag-isgot magbubuan ni kay kani manggong ang born again. Pumuni siya ang tao, ang unsaved person, na siya body, na siya soul, pero yung spirit, ang dili rest in peace nila. Mamaya itong, no, kung unsaved ka, di ba, sekarang timainhan, na maglubog, ibutang nga great, pero hindi man ito mag-MC, rest in peace ni siya, ibutang na ito patay, no? Patay na siya ba? Nailungon siya sulod. Mamoni ang unsaved person. Patay. So, sa diha na maborn again ta, kani siya, mahimo na ni siya murag baby. Huwag ka ba naman si baby? O, bago ni siya natawo spirit, no? O, spirit ani, baby pa. Okay. Bago natawo, ulit sa to pa, baby. O, baby pa yung spirit. So, muna ni kitawag na to, saved. Dili na siya unsaved na siya. No? So natawo na iyang natawo na ang sweet baby pa siya. So karon nganong itusno man siya sa tubig. Okay. Ang tuyo manggod sa pagtusno sa tubig, di ba sa dihang naay matawo sa physical lang, kung naay matawo nga baby, natural kana nga baby nabuhit man na siya tungod sa placenta sa puso. So ang himuon sa midwife sa dihang matawo na ang bata, putlon yun ang puso. Kaya kung putlon, nasa may tako sa bata, patay. Patay siya. Okay, mura po na. Sa same na person, sa diyang ma-born again pa ni siya, kinahanglan pagit siya maputol tong puso, pinaagi sa baptism or born of water. Actually, kaning baptism, mura na siya o kanang pagputol sa imong connection sa sala. Sa ato pa, kung na-born again na ka, pero naabang kay puso sa sin. No? Oh. So, sa diha nga babaptize ka, malubog maning sala, putol na siya. Okay. At the same time, kay kanang nalubog na may nimo ito sa mag-ingat kita sa tubig. Oh. Sa diha gilubog ka, o naanak diri. Okay. Gilubog ka, napasan ka sa sala. Oh, actually, wala. Pagka-born again mo, wala nagpasabot nga iputol ng connection sa sala. Wala pa. Dito na maputol sa baptism sa water. So, kung naging mandira po ni Yeshua, aron ma-fulfill na to ang nanang pagkamatarong. Timo ang gini siya. Actually, si Raboniasio, wala pa siya sala. Pero para lang to nga masunod sa tanang tao. Kung saan nga matapot balik sa iya. Kaya ang pagkabalaan, pinaagi mo gid atong pagtusno sa tubig. So sa diha natusno ta sa tubig, kani mo connection sa sala, naputol na siya. So sa diha mo bakod na ka, ang imong itsura, inani na ka. No? Wala na tong sala, body, soul, and spirit. So, unsay tuyo, nganong naay dab. Kumuni, di ba? Naay dab. Di ba si Raboniasio, sa dihang ihawa siya sa tubig, naay Holy Spirit nga nitugtod siya, ha? Unsay tuyo ato igsuon. Nganong na may Holy Spirit? Aron buntangan ang imong espiritu o silyo, kung itawag seal, Ephesians 1:13-14. Pasabot, gibayra na ka, giluwas na ka, gitubos na ka.
o ang Holy Spirit mo to imuhang itawag nato og gift of sin na ay tamlang nga iya na kani rabo ni Yeshua gipalit na kanya. So nakuha na to. So nataon ang imong espiritu na ana siya kinabuhi na pagin siya sinyo unsa pa may ulang na apa. So kinahanglan atong topic magud karon is infilling and indwelling. Okay. So necessary ba gyud ning infilling? Kanang umuo ni karon ang imuhang body, soul, o imuhang spirit. So ang imong spirit wala na connection sa ato diring sala. No? Ani gilubong naman nimo dis tubig, gibili naman nimo sa tubig. So paghawas nimo, mo giingon sa 2 Corinthians 5:17, you are a new creation. Nya galing mo sa Romans chapter 6, 3 and 4 sa dihang nahaw hasta magkinabuhi na ta nga bag-o. Di ba ingon sa Romans chapter 3? Ingon diri therefore we were buried with him through baptism into death, that just as Yeshua was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Sa to pa newness of life. So, sa dihang nakuha na tong sala, imuhang ipasan, meaning pusod to nimo, connection to nimo ngadto sa pagpakasala, iputol na siya. So, bago na kang binuhat. Nabuhi yan yung espiritu, kaya nabuhi naman siya, na naman siya life, dahil natutol na tong pusod sa pagpakasala, gawa sa nagibutangan pag niya o silyo. Amla. No? Sa may kimaylahaning silyo, di ba? Masahon ninyo na sa Ephesians 1:13 and 14. Muna ingon niya diri nga nadawat ninyo ingon diri in him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also having believed you were sealed with the Holy Spirit of promise, who is the guarantee of our inheritance until the redemption of the purchased possession, to the praise of His glory. Sa ito pa, diha niya kamo ni salig kung naduhog ninyo ang pulong sa kamatuoran, ang Ebanghelyo sa inyong kaluwasan, diin kamo nituo o gisilyuhan kamo sa balaang espiritu nga mo iyahang saan. Sa ito pa, gawas na naputol ang atong connection sa sala, gibutangan pagyud ta og seal, no? Seal o gisilyuhan. Kung sa ituyo ani nga silyo, sa verse 14, who is the guarantee of our inheritance? Sa ito pag-garantiya na siya. Ato pa kinahanglan dili ni mawala nga silyo. Kay mo na yang sa ito pa sa man ang garanti garantor ba no? Sa atong panulundon hangtod sa atong pagkalinuwas, no? Until the redemption of the purchased possession, to the praise of His glory. Ato pa nasilyuhan na ta, natay seal. So unsa pa may kulang sa Torah? Naa pa ba? Naa pa. Kay sa John 3:3 o John 3:5, nabuhi na ng Espiritu na born again ka. Sa John 3:3, duha mo gigisugutan born of water, nadawat ni mo ang silyo sa born of water. Dayon, nako may isa, born of the Spirit. So kaning born of the Spirit, mo ito gisugutan karon. Nga kinahanglan mahisama kita sa dagway sa balaang espiritu. So mo nang kinahanglan nga unsa man to pagkahisama, kinahanglan na kay pattern. No? Palangitan karon. Ibutan nimo. Para bang anang diwa kita mo anang mag-duplicate o yabi, key. Kita mag-ibrito, naa kay original nga butang nimo key, no? Kapulong speed. Iwo kapulong mo drawing o original key. Sa maning yabi ani. Ay butang lang mo circle, perfect circle na siya. Perfect circle. Tapos, ikaw karon, irregular ka nga pagka-circle. Nanak ka. So, muni karon natong spirito, irregular siya. Wala pag siya ingon nga ma-perfect circle. So, mo naging hindi kinahanglan ng born of the Spirit. Sa ito pa, inani ka, muni ang
Holy Spirit kinahanglan maparehas kani. So gibutang to siya sa sulod aron mahimo nimong kanang awatan. Pero di nato ni maawatan sa ingon gali niya, you cannot enter the kingdom. Para ito nagpahimo ko og katong duplicate sa kulyabi, igo na ito gibutang dito ang pattern, tapos gibutangan ko itong isa ka metal ba, pero dili parehas og kining kanang forma atong original na kulyabi. Sa ding gipaak atong turnuhan, pag unya sa kurinti, tuyok to, ituot niya itong cutter, dahil gibalik, taon-taon, humana ang yabi. O yun, sakto yun. So, mura po na sa tuwa. No? Ang Holy Spirit nga, ipa-indwell sa itong sulod, ano na kining atong espiritu, makakuha o pattern, maawatan niya ba? So, muna importante ning indwelling. Dayon, infilling. No? So, nakuha pa na ito. So, kinahanglan kanin, perfect din na siya nga circle. Pasabuting suon, katong gingon niya nga, let us make man according to our image. Mabalik itong original gid nila nga plano. So muna sa itong pagka-born again, gawas nga nasilyuhan, kinahanglan, maparihas yun sa balang spirito. Anong maparehas man sa balang spirito? Kaya aron nga, makasulod ta sa iyahang pinarihan. So muna ang gitawag nato og indwelling. No? Kaning itawag na ito o indwelling and infilling. So, umuwi karon ang bunimig asa man kuna sa pulong. Ako kani actually taas man ni siya nga kining teaching, pero ako na lang siya i-shortcut. No? Infilling and indwelling of the Holy Spirit. So, mo rin sa Romans 8 verse 9, nag-ingon diri. So, ang verse reference ani, Romans 8 verse 9. But you are not in the flesh, but in the Spirit. If indeed the Spirit of Elohim dwells in you. For the what dwells in you. So, klaro kayo nga Romans 8:9. So kung maunin karon ang imong espiritu, ang Holy Spirit, kaning Holy Spirit, musulod ni siya sulod nimo. Ba? Ingon diri. But you are not in the flesh, but in the Spirit. If indeed the Spirit of Elohim dwells in you. Now, if anyone does not have the Spirit of Mashiach, he is not his. Okay. So, natural yun kayo ni siya. Kung ito lang sa verse 5, wala na i-separate na verse, di ba? Unless a man be born of water and Spirit. Kay, supposed to be, sa diya, mabaptize na ka, mabutangan na kagsilyo, kinahanglan ang balang Espiritu, mo puyo siya diha. So, di ba may kung umupuyo siya sa tuwa, para ba nga, di ba si Yeshua gitawag na to as Savior? Maroon si Yeshua, di ba ito sa langit? So, gitawag na to ang iyahang kinabuhi, ang iyahang life, ang iyahang pagkagalon. Ang Holy Spirit po, sa Holy Spirit, dili man siya ingon nga, usaragit siya ka, tao di, ngayon harapan na ito mga isaragit ka identity. Ang Holy Spirit manggod, sa kuwan pa, mumultiply ni siya. No? Mumultiply ni siya. Kung kinsa itong gipa-assign sa iya nga mupuyo ni siya dito. So, muni karon, no? So, duel siya diri, musulod siya. Kung sa'y tuyo niya, nga naman nga musulod siya sa atong sulod. Aron tabangan niya ang atong, sama ni, baby mo ang guna siya, tabanganan niya, helper siya, mutabang siya nga malikon ka, mutabang siya, mo-comfort siya niya mo. Sa pag yun, morning, daghang siya trabaho, no? Daghang siya trabaho ani. So morning man diri nga, morning gitawag og indwelling. So natural kinahanglan gyud nga imo gid siya ipasulod sa imong sulod. Indwelling. Dayon man diri nga ang iyang pumpuy-an ani katura ko gusto magpagiya. Kaya actually igsuon, kung walay balang espiritu, okay na po yung mga nang born again nga dili acknowledge sa balang espiritu. So sa labas na nila. Dili gusto nga magpagiya sa balang espiritu. Sa verse 14, nag-ingon diri, klaro kayo nga, sa Romans Japo. Ingon diri, for as many as are led by the Spirit of Elohim, mo niyang roh ka please, these are the sons of Elohim. Diba? Sa ato pa di ay, kung gusto gyud ka,
nga maginihan ka sa balang spirito, o ipapuyok niya sa imuha. Ang mga uban na dili gusto mo dawat sa iya ha. Born again lang ko, pero adi na ko magpagiyas balang spirito, kaya pa ni magbuot. Amo na kuyaw. Kaya nga naman, ha? Unta-utabang ang balang spirito, pero ibalibaran man nimo siya. Masanta na nimo siya, masubok siya. So may tabok, muhawa siya nimo. Okay. So mo ni ingon diri nga only believers, or term pa man ko ni as Christians. Only believers are indwelt by the Holy Spirit. Then the absence of the Holy Spirit is an evidence of an unsafe condition. So sa ato pa di ay, o dili nimo dawato ning Ruach HaKodesh, dili nimo ipapuyo sa imo ha, ataw-ataw imong kaluwasan. No? O mo na daghang kay mga tao sa gingharian nga nahagbong nga mga sons of disobedience. Diba? May mga anak nga mga obedient, na may mga anak nga masupilon. Mo ni kuya ko. Oh. The indwelling of the Holy Spirit also means that the Spirit of Yeshua is in us. So natural, kung naay walang espiritu na mapuyo nato, sama ra pud na ang espiritu ni Yeshua. So kay mutabang man siya na ma-fulfill nato ang pagka Lord o pagkaagano ni Rabbi Yeshua. Mo ni siya mutukod nga, mo ni pud himuon, mo ni himuon, mo ni himuon. O wala kay walang espiritu, ang magbuot mo galingon. Ha? Di ka gusto magpailalo. Kani di makapailalo, hindi magpabiyas walang espiritu. Oh. Kani mga masupilon kay magbuot sila ha. Oh. Oh. Morning mga masupilon. Okay. Yung the permanence of indwelling of the Holy Spirit depends in our abiding in Rabbi Yeshua. Sa to pa, o gusto gyud ta nga si permanente ni, no? Pero gusto mo nga ang balaang espiritu, pabilin nga magpabilin sa inyong sulod. Depende po ni sa atong pagsunod kay Yeshua. So ato pa, helper gini siya, magtatabang gini siya. Dili na galit ka musulod ni Rabbi Yeshua. Mag-grade na siya, masubok na siya. Kay ang Ruach HaKodesh, di ba? O ang pattern manggod ana, mo ni ang father, mo ni si Abay Elohim, father. Okay. Gisugo sa father ang anak, son. Okay. So si Rabbi Yeshua nagbalansan siya, gihuman niya iyahang trabaho. Mo gihuman niya ang works, o ang works nga gihatag siya sa father. Sa dihang nahuman na siya, actually atong panahon nani, ang Holy Spirit tapat ni siya sa father. Sa dihang ipadala si Yeshua diri sa kalibutan, nagtrabaho si Yeshua. So ang Ruach HaKodesh tapat pa sila. No? Mo bitang si Rabbi niya gihuman niya ang work. Ingnan niya ang mga disciples. Sa dihang hapit na siya muuli. Hulat mo sa Jerusalem, tari in Jerusalem. Hulata ang gisaad sa akong amahan. Kano sa man ipadala ang balang espiritu. Sa diyang nahuman na si Rabbi niya sa iyang trabaho, di uli siya dito, no? Ditapat na po siya sa father, naa na siya diri. So 50 days after, di panaog ang balaang espiritu. So naa na siya diri. So sa ato pa, si Rabbi niya siya, kaya naglingkod naman siya uwan sa father, di padala na ang balang espiritu. Kung sa ito sa balang espiritu, aron mutabang nato. Helper nato, John 14:26, tutudlo nato, ubiyan nato, comfort nato. So pagkatako kay trabaho aning balang espiritu na kung dili nimo ni siya uyunan, dili na gali ka musunod kang Yeshua, mag-read ni siya, muhawa po ni siya. Itanig yung si Paul, ayaw ninyo sa taa ang balaang espiritu. Do not grieve the Holy Spirit. So mo ni ang indwelling. So nagpuyok siya. So, unsa man po ning gitawag nato og infilling. Okay. Lahi ni siya ni puyo, lahi po ni siya nagpapuno ka. Since nga okay, ang Holy Spirit mangulo kay pwede siya mo puyo na siya nimo, no? Pwede po siya naghamo po siya kuan pa sa pa nag-multiply siya ba? Gawas man ni puyo siya diri, pwede po siya mo bukbuk nimo o gahog power. Mo infill, may infilling, bubuo ni siya sa power, sa unsang bahin. Sa diha di ay nga ang Holy Spirit naa sa sulod sa imuha, unya sa diha nang musulod na ka sa panimbahon ngadto sa Elohim, di ba? Nagingon dito nga the Father is seeking such to worship Him in spirit and truth. Sa diha nga makasulod na ka, di ba? Atong atong gisgutan diri katong abot sa tabernacle, atong courtyard, mo ni atong body, soul, and spirit. Pag makasulod na kalita diri sa spirit level, nga mao ang presence sa Elohim, most holy place. So pag makasulod na kanya, diha na kanya bubuan og daghang
power. Gahom. In what way? Through worship. Muna importante kayo yun yung panimbahon mo nang sa atong pagpanimba. Notice ba ninyo sa Acts? Ano sama sila gibubuan sa Ruach Hakonis? Sa dihang nagsimba sila, no? So kaning infilling kasagaran na hitabo ning infilling through worship. Okay. So yun dito sa Acts chapter 2. So unsa may nanghimo? Ingon diri sa pulong. Okay, so chapter 1. Okay. Nani mo diri sa pulong, no? So nagtigom sila, okay dito. This all continued with one accord in prayer and supplication with the woman, kasi Acts 1:14 siya diri sa upper row. Makita dito. Then they returned to Jerusalem from the mount called Olivet, which is near Jerusalem, a Sabbath day's journey. And when they had entered, they went up into the upper room where they were staying. Peter, James, John, Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew, James, the son of Alphaeus, the son of Zelot, and Judas, the son of James. This all continued with one accord in prayer and supplication with the woman and Mary, the mother of Yeshua, and with his brothers. Sa ato pa, samtang nagpaabot sila sa balaang espiritu, sa promise amahan, kung sa ilang himo diri, with one accord in prayer and supplication. Ano sa maning prayer, di ba? Prayer is talking and listening to Elohim. Di ba? Sa dimension sa itong prayer, may pilit nag-prayer, so daghan siya dimension. No. Dili naman kung ang prayer ka ng magkantataog pagdayo ka ng praise, prayer naman na siya. Pero, makita na to kung nag-prayer sila, natural, nag-worship yun sila, di ba? Oh. Okay. Sa dihang nag-worship ni sila, tingin mo din sa chapter 2. Now when the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Ato pa, one accord sila o silang gihimo. Natural, nag-praise and worship yun sila. No? No? They all with one accord in one place. And suddenly, there came a sound from heaven. O sa dihang nag-worship na sila. There came a sound from heaven as of a rushing mighty wind. And it filled the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. So sa ito makita diri, sa diha nga na nagsimba na sila, nag-worship na sila, abot ang makusog kaayong sound gikan sa langit, sama sa usa ka makusog kay nga hangin, ug nipuno ni adtong balaya, dito sila naglingkod o nagsimba. Kunya nakita kanila ang mga dawdila sa kalayo nga nagalingkod sa matakusan nila, no? Og sila nga puno sa balang espiritu, og nagsugod sila og sulti og mga dila sumala sa gihatag sa espiritu kanila nga ipasulti. So sa ito makita diri igsoon, sa diha di nga magsimba ta sa Elohim, ang Holy Spirit, mubuk ni siya og power. Sa diha mubuk ni siya power ngadto sa imong espiritu. Ano imong espiritu, masudlan na siya. Mura na siya kanang murag banga na siya ba? Mura nagbanga. Sa diha magsikag dayeg, mapuno ka nitong power. So sa dihang sikag dayeg na worship ka in the spirit, thanks ka thanks ta. Anang worship ka? Worship yun. O mapuno ka, sa dihang mapuno ka, kung awas ka, sa dihang mo awas ka, mo na gitawag o speak of tongues. Okay. Sa wala pa na silang mabaptize. Pero sa dihang mabaptize na ka, sige gali ka og tongues, kada simba o bisag sa kamuad to, mag-awas-awas gali na siya, pasabot, pirmi ka, puno sa balang Spirit. So importante kay tanan, sa dihang madawat na nimo ng baptism sa Holy Spirit, ayaw yung kundang o tongues. Kaya naman, sama na nang nagpapuno ka og naglingon kasi mo kagalingon. So unang upirmi ka ni kapuno sa balang espiritu, sige kang tongues, dali na kayang pag-obey, dali na kayang pagsunod, dili ka po ang pagpangalagad, bisag lisod, mahimong sa iyo. Nga naman, ang Holy Spirit mo unay nagkontrol. Gani, usa sa gipaday gani sa kuwas sa Elohim, kani yung power sa Holy Spirit, di ba sila po ni Yeshua, puno siya, pirmi o balang espiritu. Sa dihang gidansang na siya sa kahoy, di ba grabe ka siya o torment, grabe ka siya o kining hampa. Kaya ito makita na ito nga salida nga Passion of Christ. Dili ra mabutog inato nga grabe nga pabunog iyang nadawat. Siguro ang uban nag-ingon mga Bible scholar halos dili nagyod makita pang iyang naong sa grabe nga bunal. Dali man kag 39 stripes minus 40 stripes minus 39 ka stripes.
39 kalatigo niya paglatiguhon ka katupag yung paglatigo sa imuha madala apil palit. Ha? So, di ba masamad magalit na gamay, grabe nang ikahapdos. Ngayon sa patong ibunag sa ilaha sa iyaha. Plus ibutangan to iyang ulo, grabe nga tunog, matunog magalit na masuksog mangita gamay, discomfort na magalit sa tuwa, di ba? Ngayon sa pakatong himo kang rabon ni Yeshua. Katupag yung grabe na ang pagbunog sa iyaha. Pagpasan pag niya sa atong kahoy cross. Grabe na dito. Nya, labi na gitong akto na gini ilansan siya sa kahoy. Kung sa natural lang nga atong kapasidad, di nato pagkaya. Pero kung sa trabaho sa balang espiritu, mura ni siya anesthesia. I-anesthesiahan si Rabon Yeshua nga kaya gid niya. Bisan pa o nato gyud ang iyang pag-antos. Mo pud na. Oh. Kita bitaw nimo silang Isaiah, silang Jeremiah. Yun sa may kamatay ng gihimo sila ha. According pa sa history, si Jeremiah, gisulod siya og kining si Isaiah, gisulod siya og kining lag ng troso ba. Posible nga ihigtan siya sa ibabaw sa troso de gabas siya imo ako. Ano man kag imo ako dili niagi ang siya ha. Ha? Ang gabas. Nya dili pag gid nga ditso. Hinay-hinay pa imo ako. Kaya ka to nimo? Wala espiritu. Si John Mark, kung sa'yo gihimo siya ha? Upat ka kabayo, ang isa to dito, ang isa to dito, ang isa to diri. Ha? Gihigtan niya ang kamot. Duha ka kabayo, padulong dito, ang kabayo, padulong diri. Gibunalan o dungan. Kung sa'yo natapos siyang lawas, bungkag. Na, wala ang walang spirito mag-anesthesia sa atong lawas. Diba? Yung diha, ang Ruach HaKodesh, nagsulod sa imuha. So, tuwa na siya sa sulod sa imuha. Mura ni siya anesthesia nga, dili nakabation o sakit. Dili nakabation o kung sa panang hitabo sa imong lawas. Tungod kay naaman siya sulod nimo. So mo ni igsuon, no? Sa ang indwelling ani, mo ni yang pagpuyo. Ang infilling ani, ang start gid sa pag-feel. Pagsugod gid na sa dihang mabaptize mo sa Ruach HaKodesh. Sa dihang mabaptize mo sa Ruach HaKodesh, mo lang na. Kani imo hang bakanti nga spirit iyahan ang punon. Sa dihang mapuno na siya, awas na siya, mo na mag-speak of tongues na. So sa mga nabaptize na, kung manabaptize na ka, muabot man yung panahon nga mahulot ba ng power nga nasa imong mahulot na siya. Nga si Rabon Yeshua, night and day or gabi magampog yun whole gabi magampog siya sa bukid. Pero sa diyang adunay sa kababae nga nihikap sa iyang sitsin. Diingon siya, kisa man tong ni hikap na ko. Anong niingon man siya niya ito? Kay naay gahom na nigawas sa iya. So mo na sa tuwa. No? Importante ka ng pirmi kita magpapuno kay sa atong pagpadayon sa pag-ubig kang Rabon Yeshua, nagagawas ang mga gahom power. So, minos ta og prayer, minos ta og pagay, minos ta og pagsimba, kuno sahay maluyan ta. No? Maapektahan ang atong kinasuluran, pinasikat sa gihimo na sa atong lawas, kapuyo na ta. Pero og permi ta puno sa balang espiritu, muo na mulikod sa atong kinasuluran, strengthen the inner man. Ang atong inner man nimo mo toy mulikod, muhatok to nimo nga padayon. Ani tag padayon walay luya-luya. No? So, ani shortcut naman niya ako pero naabit yung mga verse reference ani so ako na lang gi-shortcut kay aron nga mamubok. So actually mao gini siya ang mahitabo sa atong kinasuluran. Gawas na sinyuhan ta, mo sulod ang balang spirito, mo puno magid siya sa atong kinasuluran. Og dili lang siya tama igsuon. Kining spirit nato kay baby man ni siya, di ba? Sa diha, paday ni siya mosulod ni Rabon Yeshua, magkadako ni siya. So, mudako na siya. So, pagdako anak niya, mabitaw na kinahanglan kining so, mabuak yun siya. No? Pakangihan. Mabuak yun siya kay, kung dili na mabuak, dili na siya mudako. Sama ba sa piso mamugawas sa itlog, kinang bukong ito niyang itlog. Mudako siya, mudako. Ang to, iyahag ina, ang tanang mga sala nga naa diri sa imong kalag, hinay-hinay po na sila kalagyo, di ba na may mga sala sa imong kasing-kasing? O katong blasphemy, tanan, di ba katong sin in the heart, Matthew 15:19, o kaning mga sala nga naa diri sa soul, sa dihang magkadako ning espiritu, magagawas ko to, mga hawa ko to sila, mahukas ko sila. So dili lang tama ng kinanan. Ang kani paging sala sa body, di ba na may sala ang body, katong works of the flesh sa Galatians 5:19, o katong witchcraft, idolatry, o tanan ng mga works sa atong body, sa flesh. Sa dihang magkadako ning espiritu, so nahilo na ang kalag. Mudako pag na siya, mudako. So ang tanan nga sala nga naa diri sa body, hinahinay po na siya kahawas. So mahitabo, once ang spirit mo mudako na siya, no? Ma-absan na niya imong kalag, ma-absan na niya imong body. Muna rin nato gitawag ko spiritual man.
Oo. Mo to si grandma, abot ni siya ani, usang bahit. Ay nanay man gud siya nung una ako na kuan ba nga. Ano si grandma giagi gid siya og kining murag time na murag hindi siya baby bata na ba. Kay kita man nato nga daghan kay siya kaluya. Usa sa kaluya ni grandma katong iyahang outburst of wrath ba. Kanang ito siya masuko may irritate din siya ba. Pero notice ninyo nga sa last moment nasa kanang talitapos na gyud ang iyahang pinagi niyang graduation, ipabalik siya og kining pagkabata. Ano man sabi pasalig ni Raul Yeshua, Luke 18 verse 17, unless you are converted into like little children, you will by no means enter the kingdom of your Lord. So mo tong ihang panapos. Ay balik siya sa pagkabata, di ba? Kung kita ni mo nga kung sa nay mo dito grandma, wala man siya bata. Ano man, mo na toy puntos nga dawato na siya, no? Entrada na to nga madawat siya sa ingarian sa so kani bitong matiguwang na nga maayo kayo kining kanang may mga tao nga maayo gid kayo kining gawi ba pero wala gyud makakaplag sa dalan sa kaluwasan, wala masangyawi, wala gyud makadungog kang Rabon Yeshua. Natigulang sila islang pagkatigulang, ibalik sila sa pagkabata, ang judgment na sa Elohim, luwason gila sila. Kaya ibalik man sila sa pagkabata. Kasali man Rabon Yeshua, di ba? Unless you are converted like little children, you will by no means enter the kingdom of God. So para nato, ha? Huwag ka mo ipapilion. Sa gusto ko kung mahimong bata. Makalimot na mo, mukhaon yung tayo. So sa buwa, kumano na lang ako, pares lang itong Pablo, away Elohim. Ha? Ay lahi alam itong kamatay ni Pablo. Kamatay ni Pablo siya, I have finished the race. Ha? Now, hapit na ko. Ini siya nga, hapit na kong iula as a drink offering. Sa may papatbot, pasabot na ito niya. Pupunta na siya ulo. Ilansang na siya, si Pedro pa. Ilansang siya sa kaway, pabaliktad. So, daghan mag-guning form sa atong graduation. No? Sa mga inyong gusto ng graduation, uban siguro, matulong na Elohim. Akong ipangay ni Abay Elohim, kay Abay Elohim. Kanang akong graduation, matulog na lang ko Rabon Yeshua, niya, ina ko pamatay. That's it. Kamo, gusto pa mong bubutan mong ulo, pusilon mo, sa mga inyong gusto. Ha? Already so, no? Dili na puman ang atong indwelling, ang atong infilling. Which is naapoy, kanang bigitan aning atong ipansyon. So, any question? Wala na? Ay pangutana? Ay pangutana ulit. So, may pangutana. Yan ang pangutana siguro. Next siya ba? So, pinapa may insert si Mrs. So, wala na pangutana. So, praise God. Hallelujah. Dalay kong kalang ito mamahan. Salamat sa mong kayo. Salamat sa ito panalangin ka namo. Salamat sa mga pulo. Kapag hindi ko itudlog ka namo, hindi ka hapumon. Salamat sa mga pagpasabot ko doon. Salamat na doon nagiging, nasaktan, nakapo, nalandagan. Salamat yung pulong, ulit na may kawang. Dahil mamuhat sa mga kinabuhi. Salamat kami pasalamatan sa inyo kayo. Ang ginatulog himaya. Hindi mapailing pinitin mga agad. Among matutulog ang balantay. Rabon Yeshua.